Muka imang. Magsige man og pangayo. Di man mo palit og iyaha. Mo nay kalagutan ako aning mga barkada nako. Magsigil lang salig na to. Natay paliton. Makakaon ta pero gamay ra kayo sila may mo grabe mo dagkaon. Mas maayo gining mag-inusara ta panagsa kay labi nag mopalit tag makaon. Huh? Ano pasabot ani nga dili tanang nag-inusara. Sad. Oh no. Ang uban di manghatag. Oh. Kuwang ganyan na to pangayo ang pag ginot ganita. Ah, natawhan na. Ato ko sunahan eh. Adto ko dito mag-inusara. Bahalag may inusara ko basta ako ray makahurot ani kung pagkaon gipamalit. Hmm. A few minutes later. Sisa? Pangula, di kagwang dako eh. Basta na siya makaon. Dayog, tago-tago. Man, sana ko gusto, mga ilang ko gamay. Kay, tinaro ko ba kung sa gikaon? Pangula, kay kagpa. Ugma lang ka kay release na kurma. Klaro kayo, mukhaon mo dito unahan. Ulag, tagaan dito. Pangula kay kada. Agor na kadun sa sargo. Kupaus na puguli mong amawa ka. Ikaw na pugay sudan ron. Budlag manghatag guli mo kay hangol kay kastanan. Kahangol ano nimo? Ah, Quran niyo ay. Kini man ang akong nabunutan oy. Sayang nga ba ni kong 50 kadako sa kong 50 gi amot. Kanon naa. Pero nganong ang sudan si Lispada man nigluy ah. Ay tulo ka buok dahon sa kamunggay. Ay usa ka panit ni si Bes Bombay. Naunsa naman ang taon eh. Ganit ka mo kaon ane. Sanuang nila. Uya na nila eh. Imong man oh. Ay. Sakto kayo. Mayo ko anang sudan. Ma. Ay ma. Ma, may kasariyo. Oh. Uy, naglasag lang ka. Oh, nasag ko ah. Oo. Kumusta man ka diri? Ay, okay ra oy, naunsa man siya ay. Maginusara din ang gwapa de. Okay ra kay. Ay, kapoy kay kuy-kuy barkada oy nya. Namiag. Mukaon ka? Oh. Abi na na imong kuan. Namiag sudan mo eh. Na, yabag gud ko sudan. Wala day. Mo di abi ko na namo kana. Lami kayo. Lami kayo. Wala pang ganyan ako nagkuhaan. Mo ganyan ka kaon dire. Bago bago ra oy. Ah. Kan ano na imo ha? Eh okay ra gani. Tadtaw ra kay nag. Nga. Mapa mo kay kugutuma gud. Tan-ana na oy laina ako ra masig kaon na imo kuptan ra. Sagdi ano na imo ha? Ah, ako man gani ni hatag. Ako no ko. Ako man gani ni hatag nimo? Hindi ko. Kani ra ko akay. Okay ra man ko ani ko diet man ko. Pakita ko kung sudan ko no. Pareho ra man sa imo. Para sa imo, ganahan ka ako ni hatag nimo. Kana kay nakuhaan naman na imo ha, nya ako wala pa nakuhaan. Pagtinto ra ko ani nag-diet ko. No ko nimo ko kita. Pareha ra lagi. Pagamay lang ko no. Pareha sa lagi, pareha kay bawo kang barkada ra ta, pareha ra tagi kanang amot-amot ra ta. Unsa? Aw, kupti sa kay pakita ka. Di ko ikale ko puti. Unsa man siya oy nayabag gutom na ba kay ko. Pagkaon na di pa kaana nga makigbaylo ko nimo. Kay kanang wala pa na nakuhaan ang angkuan nya imuha nakuhaan na. Di pa kaana oh. Nya sa ako sa nag tunga lang. Say tunga. Unsa man taong bisan pagtunga oh. Sure na ka. Sure na. Yan ako. Kay atong niagi god na konsensya ko ato katong nang oh hangol kay ka. Mapitaw nga di ko ganahan mo kaon kana ka kay hanggol kay ka tanan. Mao kato naka-realize ko ato kay itong atong pagkagabi ato kung ay aging gilakitan kastiyan tagam. Wala ko eh hapit di ko kuha sa kahitasan. Di urom-urom ko. Kalibang ka? Wala eh. Kuha na sa kahitasan kalibang marong kag ango. Wala oh. Unsa lagi? Di baylo na talo uya sa nimo eh. Ah. Baylo ta kay. Sure ka nga naanay. Sure lagi oh. Unsa man taong kay mga panay pag panay kuha kuha. Sige aray sa ko. Hala. Yabag man kasaryo oy. Luya man nagsili. Biskot jud bagak dako ay tigihan lang jud ko ani kabuang. Kaya.